Pasiunang report katropang Gab. Umikan kay doon report karon mga katropa nga atong senior reporter. Nga si Pangulong Bongbong Marcos. Kalabot na mga katropa nining ini mga igalang pag-us-us mga igala sa presyos petrolyo. Basta rollback ikaw mo announce. Pagka price hike di ka mo announce. Binuang. Sige, ato ni mga igalang dawaton balita. XFM Flash Report. Flash Report. Bong! Magandang araw po sa ating mga kababayan. Mm. Sa susunod po ng linggo, may mas malaking bawas sa presyo ng langis. Dahil dito, bababa ang diesel ng humigit kumulang 24 pesos at 94 centavos kada litro. Ang gasolina naman ay 3 pesos 41 centavos at ang kerosene ay 2 piso. Mas malaki ito kaysa sa rollback nung nakaraang linggo at malinaw ang ibig sabihin nito para sa ating lahat. May ginhawang parating. At sa ating mga oil company, malinaw naman ang aking panawagan. Ipatupad ninyo ang rollback ng buo, tama at walang pagkaantala. Ibigay ninyo sa taong bayan ang dapat naman na nasa kanila. At para sa ating mga kababayan, bukas ang ating tanggapan at ang Department of Energy para sa inyong mga reklamo. Kung may paglabag, ipaalam po ninyo sa amin. Kikilos kami kagad. Tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay natin ng 10 pesos fuel discount para sa mga PUV at para sa mga bus. At tuloy din ang service contracting program para sa mga PUV driver. Ang bawat sentimo na ibinababa ay dapat maramdaman ng bawat Pilipino. Alam naman namin kung gaano kahalaga ang oras ng bawat kababayan natin. Ang bawat oras natin ay dapat ginugugol sa ating pamilya, sa eskwela, sa trabaho, hindi po sa nakapila. Ipapatupad din ng Department of Transportation at Land Transportation Office ang 3 buwang extension para sa validity ng mga nag-expire na lisensya, student permit at rehistro ng sasakyan. Halimbawa, kung mag-expire na yung buwan, ang rehistro mo, magiging valid pa rin yan hanggang July at wala kang babayarang multa o anumang surcharge. Bukod sa driver's license at sa rehistro, extended din ang validity ng mga student permit at ang mga conductor's license. Batid namin ang sitwasyon ng bawat Pilipino sa panahong ito. Hindi tayo titigil, hindi tayo uurong, at hindi nating hahayaan na ang ginhawang ito ay hindi po makarating sa taong bayan. Magandang araw po at marami pong salamat. XFM Katropa. Salamat katropang Pangulong Bongbong Marcos sa imuhang report. Matod pa mga igala ni PBBM nga adunay pagbawas mga igalas presyos petrolyo. Sa diesel 24. Dako sad ba no? Kining sa gasolina mo'y gamay mga kaigsunan unya. Panggi dugang panini nga sa gasolina pila 3 lang no? Ang kerosene 2. Bawasan pa ang kerosene. Unya may excise tax na gitanggal na excise tax sa kerosene. Mubarato nagsamot si kerosene. Pero why mo gamit ni kerosene? Ang mga tao ga diesel, ga gasolina mga igala, pero nagpabilin ang ilahang tax mga kaigsunan taas gyap. Bullseye. Bullseye. Dugang niini kadtong mga igalang discount o katong contract service, no? Asa man na epektibo? Metro Manila. Metro Manila gihapon mga kaigsunan. Og ingon man usab, kini mga igalang mga panawagan nga kinahanglan ko no mga igala nga sundon gyud. Sige sundan ninyo. Dapat mga igala tilukon. Pagka ang uban manggod nga mga gasolinahan kung musaka ingani kung ang increase mga igala 18 to 24 adto sila pinakataas sa 24 adto la sa ceiling. Pagka rollback pod kung moingon sad mga igala ang report nga ang rollback is 18 to 24 adto sad sila mga igala sa 18. Basta rollback adto sila sa gamay basta price hike adto sila sa pinakataas. Samtang kung si Duterte
Nahimo niyang 10 years ang validity mga higala sa lisensya. Mas okay kayo mga higala ning kang BBM gumikan kay na extend niyang 3 months. Ay! Na-extend niyang 3 months mga igsoon. Ay, may tao sa kuane ka na mag-expire na ba? Extended mong 3 months. Pwede pa mong di ka rin niyo. Pero og magkalisod, dakpon gyapon mo diya sa LTO. Alas 7:42 na mga higala, antag na sa ato ang pagpanaguban-uban. Kani mga higala mo i-report no, sa atong Pangulo. Pero og nganong pag dunay price hike, dili man siya mo istorya, wa mo tingog. No? Way mo tingog ba? Si kining persona karon mga higala ni PBBM, nalibog na siya siguro no kay pag mutingog siya mga higala, masuko ang tao. O di siya mutingog mga igsoon, masuko gyapon. Ang pasabot ra gyud ana Mr. President, wa na gyud siguro ganahi ang mga tao sa imuha. Ay! Oh. Diba kay magsige bagog tan-aw mga higala ang tao sa kinibang performance. Pero bisag unsa og bawi sa imong anti-clear nga daghang gihimo. Ang mga tao nami naway na dawat eh. Naway na dawat para sa mo ingon kay karon nga di na kagustong magpila-pila ang tao. Dito sa Manila na namatay sige pila mga higala. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Gireklamo na ang uban may higala in taon dito kay noon. Gitagaan raman sila ayuda pero di sad makatarunganon nga gumikan man lang in taon gihatagag ayuda. Halos naman log ipakilimos po sa tao iyang kinabuhi diha. Nga alas kadlawon pa mga higala tuwa na galinya naabta na lang laing kadlawon wa pa mahatagi may higala 5,000. Og ako pud uroy mga higala di po ko in taon pulubi oy. Problema kay ako taas-taas ra ba sa garbo. Asa ba kumulinya na mga higala og basta to una na lang namatay. O na mo ingon ninyo bong maayo ang inyong padagan. Abi nimo mga higala kining krisis karon tinuod ba na bay kanang mga ekonomista na minaw ro sila nga pataka raman mo og istorya gilaliman uroy mo og mga economic policy mo oy hisgutan nga di man na diretso bira diretso. Well, that is true mga higala. Pero abi nimo kini man kung krisis nga nahitabo ron og magbasa lang gyud mo kining krisis nga nahitabo ron mga higala. Naana ni playbook. Unsa man ang playbook? Naana ni reference gab ba? Naana kay mabasa mga higala nga nahitabo ni sa una. Gulf War. Bullseye. Bullseye. Lain lang gid hinuon mga higala ang plastada gumikan kay ang kwarta di pa man ingato ka ang taas ang value mga igsoon. Pero kung imo sad mga higala ang ibangga sa presyo sa mga pamaliton, mao ra man oy. Mao ra man ang nausab mga higala sa kwarta figure ra baya. Pero ang iyang value may higala it remains. Ngano man kaniadto mga higala mayon sila nga okay pa sa una kay imong 25 centavos daghan na kag mapalit. Lagi tinuod na. Pero ang sweldo po sa tao 10 centavos ra man pong adlaw. Turya hepot gip. Diba? Wala na basihin ang sa una may higala nga sa una 25 centavos among dalon makapalit na may gatong mga sardinas nga usa to makiril ang mga square dagana kay mapalit unya ang bugas dili kinilo ginantang mangyapon na kay kanang isa gantang 2 ka kilo kapin man na. Ang isa ka gantang uno man nakasalmunan mo na isa ka gantangan nagimo ng timbangon mga higala 2 kilo kapin na 2-3 ana mo na iya mga higala nga timbang unya brato lagi sa una pero ang sweldo brato man sad. May nausab ni. Kadtong panahon mga higala ni Irap, no? O Gloria, no? Ang bugas may higala during kay Irap nga time pila to? 18. Lami na kay na. Gasolina 17. Ana 15.
Pero ang sweldo po sa tao, mga igalag, manghurnal ka atong atay, 100 raman po. Sumaw lang gihapon. O may nausab mga kaigsuunan. So, ang punto na to, gani-gani may gala nga problema ron, naidaghang og pwedeng panaminan. No? Sa mok sa disig tawag, oy. I-appeal ta ka mas bulls iron. Oh. Diba? Naay kapanaminan ba? May bundag diha ni Richard Garing Pirarin. Mura na mag si Derek Ramsey. Oh. Nga naman, may nahitabo sa una. Actually, ang mas lisod. Katong COVID-19, lisod to bay. Nga naman, walay playbook ang COVID-19. Wala, may nahitabo sa una, pero medieval time pa to. Unya, wala, dili tibuo kalibutan. Katong Black Plague. Oh, medieval times to. Pero sa atong modernong panahon, way nahitabo atong pandemic, oy. Unya, maglisod bagyog kadto kay dili lang krisis imong ginatubang. Hulga bagyos kinabuhi imong giatubang mga igala, mamatay man ka to. Kay di ka matay, tiwasan man ka. Ay! Nari, mga ospital ato may gala nga bisag nakatuon rag piso may gala. Pag gawas may igsoon, gi-COVID naman. Actually, mas lisod to bay. Nga naman, ikay presidente sa Pilipinas bay, abuton kag datos, data kada adlaw. Patay diri, patay dito, patay. Tinuod man to nang amatay. Basig, lisod mo itong gipanghiluan to sa mga doktor. Oh, naamang yun nang amatay. Mga katropa. Mas lisod to, kanikaron. Naaman tayo pwedeng subayon, ani. Sharon naman. In fact, may igala, pwede gutang mangupya po na ng gihimo sa ubang mga nasod. Ang atua, puro ayuda. Iwason ko na unya mag-igsoon. Puro ayuda, unya gibuhusan sa ayuda, tuwara dito may galas Manila. Na yung mga libreng sakay. Oh, magbaktas na lang sa big bayan, dump truck na po inyong pasakyan. Sabay, tanaw ninyo ang mga tao, buatin og lubong.